Kaya nagkuwang pa sila sa supply sa bakuna, gihunong una ang vaccination rollout sa Mandaue City. May pipila na lang hinoon kaayo'ng gi-akomodar, labi na ang mga senior citizens. Ang report ni Nico Serino. Itandi sa miaging simana nagbingaw ra karong adlaw sa Mandaue City Sports Complex. Pagsud pa lang sa building, kining karatula ang musugat sa mga tao, pahibaw nga nahunong una ang pabakuna sa first dose. Daghang nangadto ang nabalibaran karon sa mga personnel sanglit wala nay supply sa vaccines apan giabisuhan hinuon nga makig-coordinate lang sa ilang schedule. Hinuon ang uban nga nangadto labi na sa priority sector, health workers ug senior citizens giakomodar gihapon. Mato ni Dr. Debra Katulong sa City Health Office, menos lang sa 100 ang mga bakuna nga nahabilin nila karon. We have 32 doses remaining second dose. Naami extra nga 22 doses sa AstraZeneca and remaining 34 doses for Sinovac. So mo na lang gyud na among gitilok karon. Pabilin pa hinuon nga mudawat sa online registration ang Mandaue City Vaccine Operations Center. Awhag nila sa mga tao magparehistro daan aron makapaschedule. Sa higayon nga makadawat na og supply, mo resume na pagbalik ang Mandaue City sa vaccination rollout. Vaccine confidence is improving. We're getting a lot of, in fact, in one of the vaccination sites, nangadto gihapon, wala siguro sila kaabot sa notice. But you see that people are really coming for the vaccination and are very interested already. So that's a good sign that people are, nindot ay lahang confidence sa ato ang mga bakuna karon. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.